maayong buntag sa atong tanan. Welcome sa akong channel, #Amiga Vlogger. So, niya ko karon guys, nako sa balay sa akong amiga. Nang-invite man siya, kaya ngayong sudan kay lami imang kaayo kay namay nakalabay nga manok sa ilahang gawas. So, bitaw ay native chicken among sudan. Then dekorasyonan din sa kalamungay ay lami kay tanan. So, hali guys, mga unta, but before that, mag-pray sa ta. Fathers, bless us, O Lord, in these gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Okay. Kanta! Kanta guys! Matulog akong laway, uy. Ano sa libisay ang manok mo? Nga mura man taga. Ba? Yellow? Dito. Gabay ka, nag-inday running? Ako, ako nag-follow sa iyana, pero mura ga-i-share lang sa kuha ba? Oo, kalamungay yun. Gitrin din niya ang bata niya sa Pilipino nga pagkaon. Halina mga unta! Pwede lang tato ganina. So ganina kay para bibo, pwede man magkuan, daghan. Nami kan. Ano yan palit? Abi na kung mulakaw na siya. Tapos po nandi yung lakaw. Nami kayo guys. Masibag na ito din, marang maputol man ako ang ulo. Gibaw sa katit. Advertisement sa katit. Mag-vlog-vlog po ka dito kay kurang usa. Ano imo? Big Gardens ka sa mga tanong imo. Sige ka, i-subscribe ta ka. Musta man inyong mga kuanda guys, inyong Valentine's Day celebration. Ako gapon kay ako rin taon isa nagsuri-suri dito sa mall kay nagtrabaho man akong bana. Trabaho man siya kay ang Valentine's Day kay natulong man siya sa kanang working days. So okay ra kay kani mga kastas na pud atong edad borog. Special day man gyapon na every day is Valentine's Day pero naman joy ka ng February 14 Valentine's Day. So nindot sa unta to nga borog surprise pero ako maano ang surprise guys. Kana i-surprise nga magdalag bouquet pero naka-experience ko nga gipalitan ko niyan isa ka layer nga chocolate moist cake pero dugay na to oy. May na lang ka-experience ta. Nami kami saya nga manok. Ngayon lagi ba? I-compare nimo sa kanang mga kuan, kanang lain nga klase sa manok. Dugang ta guys. Nasibog-sibog mo. Na problema mis among internet guys eh. Ngali ko i-share sa inyo nga gamay nga story. Ato mga pipila kasi mana. Medyo nagkusog ang ulan ug hangin atong panahona. Nya karon sa kakusog sa hangin, ang kaning among antenna sa among internet 10 years naman na siya dito sa ibabaw niya. Karon pa mi nakabalo nga dili day siya pipe, dili day siya unsa man IG? Dili day IG ilong gigamit nipis day nga tubo na. Syempre, unsa na bay gahom ana pagkusog sa hangin guys na kami naman duwa dira sa balay sa akong papa niya. Naamon gito gilagubo nga abi na kog asa pud dapit sa amo baka tong silingan kay di ko mag-expect nga ang antenna naman dayto sa among kuan, sa among internet. So karon paglagubo adto so wala ko naka wala kasi kung nauna nga ang amo kanitong antenna karon. So wala
kanang wala man nawala ang kuan ang signal padayon gyapon ang signal pero ang amo day receiver to ana day dito sa ibabaw nagtikangkang na di ay wala gid koy hanaw niya karon atong last week na pod kay ato pa man tong the other week nahitabo ang kusog kay nga hangin nga nahitabo lagi to nga natumbang nga wala ko kabalo minwas akong papa nya last week nanapoy kusog kaayo nga kanang mga alas 5 to sa hapon kusog kay nga ulan mura bitong isa ka dump truck nga tubig nga giyabo nga murag kalit lang kay mga kusog kaayo na mo din to nang natingala din ko kay nawala ang internet so dito ko sa musilingan nga pareha sa amo og kanang kuan kanang kibali internet nga linya nangutan ko unsa ba kumusta ba inyong kuan na ba may signal iman siya nga naa na kung sa kay nahitabo sa amo nagbayad man mi ana tao na baklay ko balik sus pag silip ginako sa among atop tingala ko kay naman di missing na di nawala agoy ang amo man daytong antina nga gilagubo atong kusugpog kay hangin lagi oo sus ginoo ko ang amo daing receiver kay napuno naman siya sa tubig mo tong nakuan siya kay dapat dili man gina siya mabasa na mo din to na kanang nagpasugo mi kay mas may man ang musaka dito sa ibabaw kanang gagmay nga mga tao kay kami di man ni makakaya ni Anthony labi na si Anthony buyag kaayo di makakaya nga musaka dito na magay kay dali ra kaayo mi nakakita og kanang among silingan dinhi nga medyo gamay-gamayon nga laki may among gipamaliyugan nga kwaon to ditong antina nga nagtikangkang amo na yun to na nakuha lugar kanang ato na lang in short nakuha na to Jesus ginoo ko nakuan gid siya nabasa gid siya ang kato ang box bitaw kanang receiver sa kuan kanang signal niya di ayon gi blower wala naman gid siya guys amo dito nga plano ni Anthony nga kuan na lang kanang amo na lang to siyang ipakat off na lang namo to then plano mi nga mobalhin sa lain nga internet signal internet nga kanang kuan linya I mean namo na karon mag-vlog ko dilatar gid ang akong pag edit ug ang akong pag-upload dili na siya kanang diha dayon kay kuan man ga mantinir pa man ko karon og data mag-data ra ko sa mga to kung gamay nga i-share sa inyo bahin sa ako ang internet nga linya nami kayo bisaya ang manok guys usbon ko wala dyan makatupong sigop dayon kung saan kan pa pagatas really guys ay dili na ko kutong guys so short na ba ng atong pagkita-kita karon then we'll see you next time and thank you for always watching my vlog here in my YouTube channel